Mayong adlaw, gikumpirma sa National Bureau of Investigation Regional Office 11 nga gisugdan na nila ang parallel investigation sa nahitabong pagpusil patay sa kapitan sa Barangay 3 de Mayo nga si Kapitan Oscar Bucol Jr. Ang maong parallel investigation subay na sab sa request sa pamilyang Bucol, diinbot nilang ang NBI 11 manguna sa investigasyon. Alayon niini gibisita na sumala pa sa mga personahe sa buhatan ang crime scene nga mismong balay sa gipanagiyahan sa biktima. Dinagpaygayon sila dinhi og reenactment sa posisyon sa biktima ug sa posibleng lokasyon sa shooter. Nitabang sab ang forensic team sa NBI aron nga masuta ang tukmang distansya tali sa armadong individual ug sa biktima. Gibutyag sab sa NBI 11 nga aduna na sila mga persons of interest sa maong kaso ug posible nga sa mosunod nga adlaw ipasabpina na nila kini. Nadiskubre sa mga otoridad ang usa ka halapad nga plantasyon sa marijuana sa Purok 9, Barangay Poblasyon, Impasugong, Bukidnon, natong Disyembre 1 ning tuiga. Nasuta kini pinaagi sa report sa usa ka individual kinsa mitug-an nga dugay na nga ginatiman sa iyang live-in partner among illegal nga tanom sa marijuana nga sa pagtuo niya kaniadto mga tanom lang nga pangsagol sa sudan. Atol sa mong anti-illegal drug operation na kumpiska sa mga otoridad ang 122 ka fully grown nga tanom nga sa gituang marijuana, kapin 30 ka seedling sa marijuana ug usa ka improvised air gun. Giturn over na kini sa Provincial Forensic Unit sa Malaybalay City alang sa eksaminasyon. Tingwa sa mga operasyon nga mapakita sa mga otoridad ang padayon nilang kampanya batok illegal drug activities nga makatabang sa pagmintinar sa kalinaw ug sa pag-ila sa lugar isip drug-free community. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.